Ko Castellano. Attorney, maayong buntag! May buntag di mo diya mo suskis, mga listeners at viewers. Attorney, ang gi-schedule diri nga Agosto 1 hangtod 10 ang rehistro. Continuing registration ni attorney ang mao maghapon ni nganong napuor po ni kadlaw. Ay dani maguna siya. Una, nangandam ang COMELEC ato para karong December 5 nga 2025 nga barangay BSKE. no? BSKE. Even before sa Mayo natong election, nagsugod namin pangandaman. Apel. Nag-inventaryo namin sa mga yellow ballot box, kay mga managamitan, kay manual man yung atong election sa barangay. So, gani, nag-schedule ang COMELEC in Bank o July 1 to 11 unta itong registration. Nauman to niya. I-defer na mo ngadto sa October last week kay inani man gud ni before na end ang katong last Congress, they already passed a bill nga postponing the election ngadto sa November 2, 2026 sa BSKE. So, nahimo na tong enrolled bill to na to sa opisina sa presidente. However, until now, wala pa action taken ng itong presidente. He did not veto it. He did not sign it into law. So, tulong mo ko na may tabo, ibito sa presidente, he will sign it into law or wala rin siya himuon within 30 days from the receipt of the interview. Mahimo na siya. It will pass into law. That's the word. It will pass into law. Now, ang COMELEC, di gusto nga maalanganin sa among preparation. So, mao to, naka-decide ang in-bank nga imbes sa Oktubre na after na sa BARM election, sa Oktubre na katapusan ta magrehistro para sa BSKE for November 2, 2026. Nag-schedule sa in-bank kahapon, they decided nga they would schedule registration sa August 1 to 10. That is 8 to 5, Monday to Friday, Saturdays, Sundays, including holidays. Oy, wala ni wala ni pahuwaya ito ni apil mang Domingo. Inani manggod na ang ato gusto ta makahatag og higayon sa tanang sektor sa society nga makarehistro. Kay sa una, atong rehistro, Lunes hangtod Sabado, kay para sa mga nagtrabaho. Naman po uban nga naingon na labi na sa private sector, nga nagtrabaho po sila og Sabado. Hindi sila sa rehistro. Murag apiki mo tanan COMELEC. Mao dan kana kay napulo raman kaadlaw. I-appeal na lang yun ang Domingo para katong mga nagtrabaho Lunes hangtod Sabado nga kanang gusto mo rehistro para sa BSKE, makarehistro anang Domingo. Wag gidagan ang COMELEC kanay gidagan sa kay rason. Gani na kay ang ato manggudan mahatagan gyud gigayon ang tanan nga ma-exercise silang right to vote. Maayo tinon. Kining ato ang atong irehistro manggudani dili lang katong 18 anyos. Hasta ang SK. 15 o mag-17 apil SK atong irehistro. Mao nang nihatag taghigayon nga ri sa Domingo ug Sabado kay eskwela maning atong 15 o antos 17 Lunes hangtod Biyernes so pwede sila mo aray sa Sabado. Now, ang katong mga nanarbaho sa Lunes hangtod Sabado pwede sila mo aray sa Domingo. Katong uban nga naay panahon Lunes hangtod Biyernes pwede po sila mo ana. So, ang atong dawato na new registration para sa SK o sa barangay katong 18, ang katong na-deactivated nga wala ngalan kay duha ka sunod-sunod election. Nga regular election. Ang katong magpa-transfer bisan kanig katong transfer gikan sa abroad kari sa Pilipinas pwede pod. Budawat punta.
katong magpa-change status from married to single to married to single, mudawat punta. Katong gibiyaan. Katong mga kuan, katong gitawag nato nga kana bitaw correction of entry pananglitan sa iyo pag-spelling sa inyong spelling ngalan, sa birthday, Birthday, inana. pwede po na nato buhaton. Katong mga senior citizen, PWD nga gusto mo pa-update sa ilang records kay gusto sila mabutang sa accessible polling place. Hindi man kong accessible polling place na pwede man nato sila ibalhin nga puro ra senior, puro PWD nga ibutang nga rin sa ubos nga Kanang dili sa kunon. dili ba sa kaon nga malabi na diya sa Cebu City nga. Petintag-asa na yung mga building dili. dili. Nga, tagas diya. Bagbakta sintaw pa daw sponsor. Okay lang diri sa amo sa NIR kay halos-halos dire naman sa ubos except sa Bacolod City, no? So pwede na nila buhaton mo kuanta. Now, hopefully, they would follow the FB pages sa mga COMELEC sa ilang lugar kay dito ibutang ang mga schedule, mga requirements. Ang ato requirements na usually valid ID ra gyud. Kung wala kay valid ID, magdala ra ka og usa ka botante sa inyong balay or imong silingan nga maka-identify nimo nga naa ka puyo di. Mo testigos nga kini mo kini sa tawana. Og ang certification from the barangay. Dili na mo dawat sa certification ng barangay kay gamit mo gud na sa Alams na. Alam na. At what's may update di ay atong bill? Ang gitawag mo to nimo enrolled bill naman, meaning na-receive na rito sa Malacanang. Wa pay update ang i-veto ba or unsa may kuan mauna until now wala gyud tay update. Mauna ang COMELEC nga nagana nga pwede niya makapa-election kung madayon karong December 5 or if ma-postpone pwede gihapon sa November 2. We are preparing for two scenarios. Kay dili mi gusto nga kana bitaw maalanganin ni nga dili na noon mi makapa-election or mapaka-election mi but kulang-kulang ang preparasyon, kulang ang mga baluta, may tabo na ba natong 2010. Nagkulang-kulang ang mga baluta after the successful first automation, nga ang nahitabo ato ingon nga i-postpone. Ang COMELEC dito upod, wa bitaw ma-postpone din. Nagsayawa-yawa ang mga baluta, dugay kay nangabot, ang imbis magsugod tag alas 7 sa buntag, nagsugod na alas 12. Napeting isuga ng mga emergency ballots. Nagawin mo nag-emergency ballots ato mga kanang gi-xerox na lang, dili na gyud tong gikan sa Manila kay kulang man ang nangabot. Now, so we don't want that to happen again. Unsa may tabo, pananglitan ha, i-veto sa presidente, kinahanglan man ni og ibalik man nito sa Kongreso, kinahanglan 2/3 vote. Asa by experience Attorney Casti, yun aning mga balaod noon ba nga i-veto mahitabo ba sa inyo ha, in particular kaning mga election. Murag wa man tingali. Pwede man na ibito sa presidente, pero ang problema na kung ibito sa presidente, usually tagsara kaya ang dito sa presidente nga i-overturn sa Congress. Kung dito, maulad na. Okay, wa ba kaya ang question ani karon wa may session pud ang Congress. So dili sila kuha og mapa-override nila ang pagveto sa presidente. Napayo sa kasenaryo na Boss Oski. Hinungdo mo ni Atty. Makalintal, Romulo Makalintal. Attorney Mac. Attorney Mac na mahad na tunaan nga once it will pass into law or becomes a law, the President signs it into law, he will question that law ngadto sa Supreme Court. Bitaw kay ang Supreme Court may nagbuot aning maong balaod nga wa na ang nag-set gyud sa elections 25 karong December unya si Attorney Mac maoy nagpetisyon ani nga wala no extension na kay yes murag na sobra naman ning mga kapitan mao na. Now what if Attorney Mac files a petition then Supreme Court issues a TRO kana dili ni mangandam
So kung ma-issue PRO ang Supreme Court, siyempre madayon ang Madayon eleksyon. ang eleksyon. Ang elected niya. Niya, dili ni mangandam. In effect, ma-postpone ang election because of the negligence of the COMELEC for failure to prepare. Kamo na sa malatan ang kalaki ha. Mauna, we don't, the chairman and the NBank doesn't want that to happen. Mauna nga nagrehistro ta karon panahon. Nice. May report na siya kay daghan pod ba kaayo nga ginahanglan nga magparehistro sa COMELEC kay mo kuha og passport. Importante man na. Onya, nakadungog po sila nga, dagko po kunong hinitagay sila sa kapitan ron. Kurang inahanap. Anyway, tali. Unsa man ang election karong ay assume na to nga madayon gid ni. Ang kaning iski ba? Di ay baning ikaw lang gimo to bagulo na iba ano ko ani. Ang iski dili no re-election ba ni? Bisan og ang iyang edad wa pa kaabot sa kanang mo disqualify na siya. Murag no re-election na siya. Wala na re-election. Up to kutob sa 30 anyos na sila. Pod. Okay, ang kandidato ang atong botante ana is 15 to 30. Yes. Pero ang atong candidate ana is 18 to 25. 25 brother. Disqualified na din akong amigo si Engineer Beloy Rosales. 38. Sobra 40. Iski gyapon sobra 40. Patay wa ko kahapit mo kay Sabado to. Di mo ko sa imong teritoryo atong Sabado pagka Domingo. Wa na po ko manawag nimo kay matud pa nimo sa una katong interview tay kasiman man ka. Sinimanang uli. Siniman na taon uli. So, anyway, attorney, unsa pa may lain ninyong mga pahimangno alang aning nagsingabot nga registration August 1 to 10? Well, we hope ang mga atong gusto magparehistro, they take advantage ng registration kay open man gid ni 8 to 5. Now, ang atong mga buhatan ng andam kanila, usually man gud ana ang mahitabo kay Lunes ay dagan, pagka Martes, Miyerkules, wala na. Mabalik na po sila sa last day of registration. Ang Pinoy! Pilipino man gina! ang amo lang ba, ang nga, ayaw lang po nga, adto tatanan sa last 2 days of registration kay nga po taon may limitasyon, una sa oras, ikaduha, limitasyon sa among equipment, ikatulo, limitation sa among mga tao. So, hopefully, kung hatagan lang nila higayon, ang atong buhatan, sama sa ubang buhatan sa gobyerno, non-break na magpadayon ang registration. Very good. Wala register anywhere, attorney? Wala diri sa ato. Ilarang gikuan sa NCR o Murag Region 1 anto man siguro to. So, what din binapareha atong kuan kay bugnam ko itong mall. Officer. Sa election officer nato, usually kanang mga naay mall on the last 2 or 3 days babalhin man kita sa mall ana to kay kabalo naman mo sa mga buhatan gagmayra nya ana taon maluoy ta mag-init kayo nga kanang huwat sa gawas maglinya ng atong mga magbagulbol pa samning kumilik oy di man ni kuan. At least dito sa mga malls dito, mukaway sila. No? Assuming madayon ta December, ano sa man ang filing sa mga COC ani? Mao panay ni pagawas naman to atong miagi kung dili ito mo postpone rin na ng mga filing sa November man siguro to November kay naara ang atuang kuan na hamubo ra pud ang atong campaign period murag 10 days sa napo ra magkaadlaw to ako natiman-an attorney Casti. Napo ra nya usually basta manual election is natay 5 days nga filing nya on the last day pagkaugma sugod ng campaign period 10 days. Pero ang kanang filing period nga, ang kanang campaign period nga tinuoray ang kanang sa tawag na terminal ko na. Kay kanang sila official kana dia kanang uban gani resigure suroy naman barangay paila sila nga ako tungkuan maay mo trabaho. Adto na ka mga pero kining mga putol ha.
mubo lang putol ba. Ito mga ligoy bitaw nga kuha. Ligoy nga mga kapitan angay ilisan. Ito mga kapitan nga manguot og lubot, angay ra pong kuan. Mao ba? Katong lang apildi, pwede po na mudagan. Katong apildi ano ro election si katong lang opisina adres Oak Ridge. Pwede man to siya mudagan pong kapitan. Dagan der kandidato rin sa ari rin sa ABC sa lungsod. Unya ni man lansa dayog Federation President, awa provincial board ka. Kinana ba? Ato di sa Oak Ridge sa Minaw ron, sagdahin na lang to kay. Awa. Attorney Castes, sorry kayo na putol ta. So, ato na lang yung panapusan kay giputol naman yun ta. At nag-awhag ko sa ato ang mga katawhan hinauton ta katuwa pa marehistro magparehistro kadto maabot nga August 1 to 10. Abli kita alas 8 hangtod sa alas 5 no non-break including Sundays and holidays. Asa hingi gata ni. Basta makalaag ko working days kay si Iman mangod in taong ka. Lami ang kapi sa ako opisina. Apiton te ka diha kay kanang sa Boulevard bitaw daghang kaing money. Attorney Castes, salamat ha. May buntag nimo. Sige, buntag kay may buntag. Si Comelec Regional Director Attorney Leonel Marco Castellano